Sa Lapu-Lapu City, 34,000 pesos nga kinitaan sa usa ka delivery rider nakabilin sa usa ka ATM machine diin siya mag-withdraw ug gipunit sa usa ka lalaking nagsunod usab pag-withdraw kaniya. Samtang kapulisan mihimug-at sa kamahinungdanon sa pagbutang og high definition nga mga CCTV camera. Ani ang report. Alas 6:03 kagabi, nakuhaan sa CCTV sa usa ka mall sa Barangay Ibo ang pag-withdraw ni Clifford Carlubos sa usa ka ATM. Makita sa video nga nagkuha pa siya sa iyang ATM card sa iyang pitaka. Apan kay waysod ang maong machine, nagdali-dali siya sa pagbalhin sa tupad nga ATM. Sa iyang pagdali-dali, nakalimtan niyang gibutang niya sa unang ATM ang iyang pitaka diin nasulod ang 34,000 pesos nga kinitaan niya isip usa ka delivery rider. Apan kay medyo distansya ang CCTV camera, di kini maklaro. Karon kay sa dali kay ang kay maabtan ni cut off, di na may karimit. Moto nga wala na sa kunahon na biyaan din ako ang pitaka dito. Matod ni Clifford, gibalikan niya ang machine diin siya unang nag-withdraw apan wa na didto ang iyang pitaka. Pinaagi sa abag sa management sa mall, nakakuha siya og kopya sa CCTV diin makita nga may usa ka lalaking nag-withdraw usab sa maong ATM, pipila ka minutos human makabiya si Clifford. Sa video, makita nga daw nagpanglingi ang maong lalaki ug daw may gisuksok sa ilawom sa iyang t-shirt o sa iyang bulsa ug dayon gitiwas niya ang iyang transaksyon sa ATM. Pagkahuman, yano ra usab kining mibiya. Nanawagan karon si Clifford ngadto sa lalaking nakapunit sa iyang pitaka nga sa palihog pag-uli niini ngadto kaniya. Kung kinsa man ka palihog nako nga kuan, iuli lang ta kay kanang syempre di ba ito kuan easy money, hinaguan ba ito. Sa lalaking nakapunit sa wallet o sa mga nakaila sa nakapunit sa wallet, mamahimong makontak si Clifford sa iyang cellphone number 0969-219-1617. Mato ni Police Major Percival Miasco, hepe sa Police Station 5. Posibleng natinta lang ang maong lalaki sa pagpunit sa pitaka, wa na makahuna-huna sa tag-iya sa wallet nga nanginahanglan kaayo niini. Mahog ito siyang chance apan, wag ito intention ang tao nga murag yung kwaon ang sa kabutang kay siyempre ikaw makakita ka diha iya sa tong decision discretion ko niya kung iuli sa tag-iya. So as of now we looking for dakuan lang nga investigation lang gyapon ta, continuous nato investigation adto. Kay nakamask ang maong lalaki ug medyo distansya ang camera, di maklaro ang iyang panagway. Subay niini gihimug-atan sa kapulisan ang kamahinungdanon sa pagbutang og high definition CCTV camera sa mga establishmento. Nahinaw po ta sa mga ato apong kuan nga require po na nila sa mga mukuha og CCTV nga magbutang man lang CCTV di kana na lang klaro ditong mga compliance nga kuan CCTV. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.